Baik. Asa nang kamutan? Asa tong kini? Oh, ni mga kamot makasasala. Iyo kamu. Hinoan? Oh. Ay, naman. Kumbara ko na. Yo, what's up mga kasugod? Good day. Gamay ka utsa. So, karon mga kasugod. Sige. Posting lami sa paminaw ni mo busog. Lami kay sinugbag. Sinugbag tinulaw ah. So karon day mga kasugod no. Ang kuyog na ko ang pinakasikat na grupo sa Sikihor. Alas gamay. Mga gwapong taro way lumping sa Sikihor nga mga vloggers. Apil ka? Apil na ka? Asa na, gwapong tower may sigutan anay. Gwapong taro way lumping. Alas ay, ako'y gamay. Marami anay mga tagbalay. Nang sanay, natay, nadugan itong kuyog ba? Alas ay. Kini akong buhok, uhaon ako ni Hane. Palihan na kita anay mga wapo. Kung mabali upaw. Explain ang wapo. Wapo. Ang pasabot sa wapo. Kung mabali na siya, upaw. Kini akong kuyog, kini. Kaning ni ako. What's up mga kasugod? Oh, tako ako ng pagtangaw. Gamulo ng asawa. YouTube channel, Kuya James. Gamulo ng asawa ani kita ko kalas kay sabon. Apil maghilamos ni Ako ay lamuson na nga buntag. dire. Oh, kanang budget silang sabon nga human mahurot unta. Hutdo na nag usa kasi mana ra kay pakad ako gilam uson. Pero dili kalas. Oh, way kalas sa to. Nabawi ko kay og asampuhan wa may mubula. Ay, gamay. Hoy, mula. Pagbula ng wala ko. Sa mga supporters ni BI ni Kuya James. Sa wala ka subscribe sa channel, please subscribe sa channel. Reverse partner ni Kuya James. Di lang ko. Oh, suraan lang. Tuhon. Oh. Paglupit. Si Hayting. Asa mo taman nayaw ron as titing. Yo, what's up guys? Asa man na ron guys? Papay disco. Gakuyog mi ron sa Secure by Nurse. Ika, tinay ka sila law. Usaw na pustahan ay nag-asawa? Patay mo bike patay. Tanay ni Pat, kinomo. Dat. What's up mga Di jadagoy taan ni pud mahapuan kay pan ni kwartahay ning ani. Amo ra gitaguan. Pisuay sila, pisuay. Ang postahan ay pisuay ba? Pisuay ni sila. Ay bro, nakadula ka bro. Matay paps naniwang man ka paps? Mag-sure ba? Oh, naniwang ka. Hinoan? Oh. Naniwag na ko. Joke lang. Salamat. Joke lang. Salamat. It's a prank. Bitaw nga yan, kanang imong alot paps. Mura kag arabong laaw. Detail na rong vlog paps. Bitaw dapat sada sa kinang iyang buhok oh. Di jami maglagyo ni Papi Boards og kagamay atong sa gasugod pa ni katong. Ito ganing ang part 1 man tong checkpoint now. Ang katong biting niwa nga tanawon. Kay dangagon mo ko kay bulong ka checkpoint mula bay. Pero karon purya buyag. Purya buyag si Papi Boards og sa taro pa way lumpay. Gabi asong bilhin kautan pa sa bagay. Ay, ganahan ni kanin dokya. Sorry na lang. Muna yan, tanang ko man gatong Lupit gid mo, kinabisa mo, kataog lang. sa piga vlog itong pikas oh. Asa na morong duha? Bale ni mga vlogger sa Niloan, di man nagabang-bang na sila. Mga vlogger kulasaw. Bisa ga email. Si Hayo. Balik-balik vlog. So what's up mga ka-sword? Kasugod! Kasugod na yan! Azap mga kasawar. Matag mo na itong Zephyr Sniper ng galagi ha. Basa kumek. Tawar nakawa. Dili kumik. What's up mga kabiyahe? Mga kabiyahe. Mga kasugod na nga ako aron. Sugod? Kasi kitang lamang kasugod. Ulit Wala ka humanan.
Sige naman gasugan. Napido. Marang Island si Ramsey ko sa gawas. Nakagas plato. Isa lagi ka na po dito, yung patang ko gawas. Kay nana man na, basta pilmerong anha, bisita. Kadong anha bisita yapon. Ang yakin ay kay, dito man lima na masiguro na ko na yung ane. Hindi na bisita, natatang ko gawas plato. Okay, ikaw. Ito yung busugan. Mga maro. Usa na yung dula ating, dula ni sa mga Dula sa mga maro. Tula. Maro. dulang mga maro. Ang bapakas ko. Hindi ka magtugang. Sige. Inuwan ang dogs. Kapila nang nagkadil si Papi Bar. Kasara. Bilang pili ko. Distrito na itong minaro. Yung balaan mata. So paano din hilata? Kapil di pa. Pildi ta. Ayaw, lubusan mo na. Ayaw. Kiri. Asa nang kamutan? Asa itong kini? Oh, ni mga kamot makasasala. Ako siyang gawas ulit ng uban. Hari kang gawas. Ko dugi-dugi ngula ka basita marag last na kong anhe March 11. Usa pizza ron. Siyaw, pizza ron. Unsin ka kay? Ah, usa ka bulan gyud. Ay dili. 2 ka bulan. March man kon anhe. 2 ka bulan gyud ko nakabalik. Duga ya gidi. Mudawat imo kuan hanay motor wash ani di ay. Ah. Daraning ang mga daog haaning gawas kay hulugas manig plato. Ani rame. Amo ang boy. Ay di ilang boy. Og madaog yung tigulugas og plato, mas labang daog yung tigulugas og motor. Pila ka motor imong hugasan ra? Si Dudong Ranje, mana si Dudong Ranje? Si Dudong Ranje. Ano mga motor o dahan kayo? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ah, pulo ka 150. 150. Nga power. 15 ang bayan. Power. Ah. More power for Ranje. Bom, kailan ka ng Joel sa nulog? Sa nulog sa likuan. Kanang Joel Yabo. Wala, sama na ka. Silihan ko ng tilima. Bakit? Likuan ka. Likuan ka. asa ka to nga trabaho munisipyo? Wala, bayot. Tagipisong dyan ha. Oh. Tagipisong dyan na. Ang may niyo pangutang na kabalo ka ginsa? Dokyo. Kana! Kana! Si Dokyo. Tuha daw, gadula si Dokyo. So, mana siya? Nakasugod no. Nakabalik na kong bisita. Ha, balik ko rin ba? Finally, nakabalik yung bisita. Nabisi ko sa akong farm, sa akong mushroom, sa dragon fruit. Kinabuntag sa'yo ganin ang gaabuno ko. Day 4. Sama na, puro break sini ba? Inig mo hawa ilis. Oh, era. Pildi ilisan man. Oh, pero Inaspil de. Pwede na giapil ni Paps? Iapil na dili. Dili lang. Kanang naa ba? Ayor na. Wala, kanang package. Ah, muhatag. Bitaw, kini. Timing gini. Ako binason gyud kay kog muanay ko na nila. Binason kay kog muanay ko na nila kining sa Secure Miners. Atong una nay kaon, nay birthday. Karon gaganina si Mamarang Island, please subscribe si Mamarang Island na. Sana sa mga tropa po nato. Og si Berna Bobong Vlogs. Dito sila sa Longsos Larina. Kay dunay nag-sponsor og para palit og pabugnaw. Doy na sig kayo kay bag timing kayo ba? Aw, wala sa Dios. Ako dili man ko pala inom. Kay di ganahan mo inom gyud. Di ganahan labi nag ako'y magapalit, di ko mainom pero kini kay libre man. So, sus gipaningot sa kabugnaw. Pite gina. So wala siya mga kasugod no. Pasalamat po ko nga nahimo na ko silang mga friends ang Secure Miners tungod kay konpod kanang mura og lahi siya nga experience po ba. Na kay mga tropa nga sikat inana. Yung usay murag ma-feeling sikat na puta. Pero bitaw so, dire tama na akong vlog kay medyo taas na. So, dahil salamat sa pagtanaw no, labi na gid sa mga followers sa Secure Miners. Katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, guys. Please guys, akong hanyo po inyong suporta no. Please subscribe po sa akong YouTube channel. Click the notification bell para updated mo sa mga upcoming videos ug sa mga more collaborations together with Secure Miners. So, daghang salamat. See you.